Ditra. High school life pa maganda ni. Karon naman Ito ay. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit ug ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Sam. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. High school life. Taasan iyang ano? Yung address? So. Kahawan, Barangay Bago. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Purok Alindahawan, Barangay Bago, Don Salvador, Benedicto Negros Occidental. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Sam. Ako kayo. Thank you. Dili lang yung mature niya. Ayan ay mature. Ako rin yan. Congrats, Sam. Mga pahalipay na mo nimo anak. Nakagraduate ka na gid sa elementary na. Salamat ninyo ma. Pa. Nahala sige na. Mamaulit na ta kay naarab ako giandam nimo nga Bisaya nga manok. Uy, Amerikano, Bisaya gyud. Bisaya gyud. Ha? Mo eskwela kag high school? O ma, Mo eskwela ka nga layo min taon kayong eskwelahan sa high school. O pliti pa magkag 50. Una ka mag-abot sa lungsod. sige lang gud pa. Pa-eskwela lang gud ko ninyo. Usa ba day? Ato ding eskwelahon si Sam. Makaya ka ni nato dong. Nga atong panginabuhi, ang pagpanguha ra baya og dahon sa pinya. Sige na ma. Eskwela lang gud ko ninyo gud. Ana hala sige. O sige. Eskwela ana. Salamat ma. Pa. Sam. Salamat itaon kay naka-eskwela ning ko ka high school. Mangita ko sa kong room. Asa man akong room? Uy. Bay. Bay. Uy. Unsa imong gipangita? Kuan bay. Akong room. Bart! May ba mo sa ang room sa grade 7? Part uy. Nangita gani ko sa kong room. Grade 7 nimo? Aw, basi classmate ta. Oh, bitaw sa. Dungan lang tagpangita na. Sige. Okay. Ay ila-ila sa data ninyo. Ako din si Sam. Ako si Willie. Just call me John Mark. Yawa, English man na yun. Ang high school man daw. Tayo mo. Atong itaw na itong room. Uwa, classmate kitang tulo. Okay kayo. Part, anong niyaman ta sa covered court? Oh, ambot nga no. Tulo? Ambot ay nga no ni. Ay, hilom mo. Hilom ka na sa mamo. Ay, lanis ma'am. Lang, ma'am. Sus, ma'am. Good morning, class. Morning, ma'am. Morning ma'am. Morning ma'am. Unsa man? Grade 7 ni tanan? Yes, ma'am. Yes ma'am. Okay, listen. Kay daghanan mo karon nga grade 7 ug ang atong room giayo pa man. Anhilang ta magklase sa covered court. Kumusta man ang unang adlaw nimo sa high school, Sam? Okay raman ma. Sa covered court lang mi nagklase kay kiayop pa man among room. Unya, okay ra ka, Sam. Okay raman pa. Basta maka-eskwela lang kung ko eskwela. Bisan pa man sa kalisod sa among kinabuhi. May time nga lami na gid kayong isurrender. Pero tungod usab sa akong mga barkada nga pirming mudasig nako, nagpakalig-on ko. Ug sa gusto din nga makig-friends nako, namo niya ang among FB account. #manongwili, #Sam Parguso, o #John Mark Alpeche. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.